gyud. Ang pulong sa Ginoo mao'y atong pakadak-an ani mga igsuon, mga higala. Mao ni nga ato ning gipakadak-an nga ang Ginoo ra gyud. So agi og pagpadayon sa atong tema karon, mo na diha natay gi-post din nga balik ta sa Ginoo. Mo sa gikaingon ako nga kadtong wala pa makabalik sa Ginoo, balik na mga higala sa Ginoo, no? Kung nagalagad na ta ang ipasabot ani nga balik ta sa Ginoo, nakailan na ta sa Ginoo, nagalagad na ta sa Ginoo, pero sa karong mga panahon na ni bakasyon ta, bakasyon gani ipasabot nga wala sa ta mo simba, no? Wala sa ta magsimba-simba ngadto sa Ginoo. Medyo muampo lang ta o makainomdom sa Ginoo, no? Mao ni nga challenge ni sa ato mga igsoon, mga higala, nga balik ta sa Ginoo. Dili pwede nga di gyud ta mo balik sa Ginoo, mga igsoon, mga higala, kay og di ta mo balik ang pangutana unsa may atong saligan sa atong pagka-tao, nga nganong di man ta mo dangop ngadto sa Ginoo. Mao ni ang mga pangutana mga igsoon, kun di gyud ta mo balik sa Ginoo, mao ni ang atong pangutana unsa man ni akong saligan. For example, no, og ako di gyud ko mobalik sa Ginoo, mao po ni ang pangutana sa akong galingon nga kun di ko mobalik sa Ginoo, no? Kay ambi sa atong pagtuon ang Ginoo ra gyud gamhanan sa tanan, no? Maoy muluwas nato, maoy mo pasaylo sa atong mga sala, basta muduo lang taniya. Matud pa din sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20, nagingon din ha mga igsoon, kung ninyo nang basahon, nga nagtindog siya sa pultahan og nanuktok og kinsa katong muabli, mudayon siya og kita makigsalo ngadto kaniya. So ang iyang pulong mga igsoon, mga higala, nanuktok ni sa atong una-una, no, og sa atong kasing-kasing, kung abli ba ang atong una-una o kasing-kasing alang sa iyang mga pulong sa Ginoo, o abli ni siya mga igsoon ang iyang pulong mosulod sa atong una-una o sa kasing-kasing, o siya mupuyo sa atong kinabuhi mga higala. Mo ni nga ato ni pakadakan ang pulong, mo ni ang balikon nga wala ko moari diri aron sa pagkumbinsi ninyo, no, unsa akong tinuan, unsa ang atong gidala ang pulong sa Ginoo mga igsoon, balik ta ngadto sa Ginoo. Mao ni wala ko'y relihiyon nga gidala aning panahona, ang ako lang balik ta sa Ginoo mga igsoon, mga higala. So mao ni ang bersikulo nga atong pagabasa.